na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon. Pasagdi na sila. Sa di pa nato natin manon ng duha. Unahon ta pag-abli ning urna. Ha? Oh, hala Joel! Hala! Nabuha kang bildo sa urna! Oh, Joel! Panuway! Nahinig ka na kong ligwat na! Hala, o yun sa umanan na to, Ron. Nabuha mong cute na. Pagitag ikatabon, dali! Sige, kadiyot lang. Pagasan niya akong kabutoy. O, magin ako makontrol. Nahinaykan mo nun akong ligwat na. Uy, buwak gina. Ibisan mo saon, hindi na kini matago. Gusto, kinahan lang dili ako ang mapasangin lang nga nabuak ning bildo sa urna. Eric, bisan sa una kong tanaw, parehas gid akong naong ang manikin. Mao ka nang akong nakita sa una pala na akong tanaw anang maong manikin. Ngano ka, Nino? Ela, mausa na ang naasa kong nahuna. Kung anong parehas ni mo og naong ang manikin. Eric, kung parehas na kong naong ang manikin, nagpasabot lang ni. Parehas na kong naong si Arabella. Tuod, Ela. Ngano ka, Eric? Nganong gitutukan ko ni magmaayo? Ela, nahibawan ako sa rason kung anong usak ka sa gipili ni Aman nga musunod sa iyang katigayon. Tungod ni kay parehas mong naong niya ng Arabella. Unsa? Ela, doon nagirason ang tanan kung anong kita ang gipili ni Aman nga mahimong manununod sa iyang katigayunan. Unsa? Mao ka na ang nakita ko karon kanimo. Tungod kay parehas kag naong niya ng Arabella, mao nga usa ka sa iyang gipili. Pero ikaw ka. Unsa sab kay rason nga nung gipili ka ni Aman? Tuod no, si Wilma ug si Joel. Unsa sa kay rason nga gipili man kini ni Aman? Gikan ta sa lain-laing lugar. Dili ta kaila. Pero nganong kitang upat ang iyang gipili? Ay, makalibog ang plano ni Aman. Don Faustino, andam ng imong kwarto sa bahay. Maayo nga andam na nimo ang tanan. Apan dili kini mo kaayo nimo. Mas dali kang maatiman kung atakihon ka kung ia ka sa ospital. Ayaw ka ba ka? Matag adlaw kung tuawon sa akong doktor. Pero Don Faustino, O may nurse na nga napili ang doktor para nako. Ayaw ka pala ka nako, Lili. Ang importante na mabalik nako sa mansyon. sige, ikaw may bao. Ugma, kinahanglang tuan ako sa akong mansyon. Katugkay man Will mo nga nagkuog panapton nga ikatabon sa urna. Joel! Oh. Joel, yan ako. May nakuha na kong ikatabon sa urna. Oh. Uy! Ang ito mo na nga Rob. Kinahanglang dunay mapasanginlan nga nabuak ang urna, di ba? Oh. Kung ang sapot ni Eric ang akong ibutang, siya ang mapasanginlan. Og magubot na sad mo. Kung kang Ella sad nga sabot, aw dili sa tuhuan nila kay paborito baya si Ella ni amahan. Ug mao nga ang itom nga Rob. Ang Rob sa anino na lang ang imong gikuha, ha? Diin mo na nimo kuha. Sa kwarto ni Madam Lily. Usa! Mas maayon na nga kana ang itabon anang buak nga orna.
Aron si Madam Lily ang mapasanginlan. O, di ba? Ang anino. Oh, sige na, Jewel. Kanang itong nga roob sa anino ang itabon anong urna. Sige na. Right, sad ka na. May utok, sad ka na. ang ugwa sad, no? Ay, unsa man, gitanaw na nimo ang folder kung unsay sudan na, ha, Jewel? Oh, uwa pa, oy. Gikulbaan ko nga nagtanaw sa folder. Muna magmahadlok na noong kung mahibaw kung unsay nasuwat diya. Ako niliabli ang folder, be. Ha? Ambil. Wilma. Niya na, nagunitan na akong folder. Ayan lang ko badlong, ha? Yun sa inyo kayang urna? Oh, Wilma? Gikuha ni mo ang folder? Gikan sa urna? Gibuag yun ninyo ang urna? misulti na ko ninyo ha. Nga amo rin bukon. Og patay gyud ang mutabi nga si Joel ang nagbuak sa usa ka bildo sa urna. Ibalik og butang ka ng folder, Wilma. Ayaw ka nagbasa ha? O kinsa man ka nga musupak nako, ha? Kinsa ka, Eric? Nga basahon kining nasulat sa folder, kinsa ka? Mao ka na ang naas balaod ni amahan. Ngaon di na ka naablihan kung makit-an ang singsing. Himatyo na si amahan. Ila. Di na siya mahibaw kung atong gibasa pigning maong folder. Ayaw lang nabasahan ninyo. Kayon sa man. Ha, Eric? Nga naman day. Nahibaw na ka kung unsay nasuwat aning maong folder? Wa akong mahibaw kung unsay nasuwat na mong folder. Apa nakasiguro ko na kung ablihan ka na ninyo, mausab ang dagan sa inyong nahuna. Unsay mausab? Nagtuo ko na kung unsa man ang nasuwat anang maong folder, may koneksyon ka na sa singsing nga gipapangita ni amahan na to. Mituo kos gituhuan ni Eric. Busa mahimo ba? Iuli na ninyo ang folder o Wa ayaw na ninyo basahan? makapugong na mo! Wa na makapugong sa pagbasa ni maong folder, Eric. Ila, nakabati mo? Ha? Huh? Magbasol mo kung inyo nagbasahon. Mauwa. Joel, mahangyo ko nimo. Paabuton na to ang pagbalik ni amahan. Mubalik na siya ogma, Eric. Bosa, kinahanglang mahibaw na tangdaan kung unsa ang sudan ng maong folder, di ba? Sige, dool mo. Dool mo! Ay, madunggaban tagin mo ining kutsilyo nga daan ako. Ha? Joel, magmahay mo ko inyo ng ablihan. Bahala nagmagmahay mi, Eric. Basta ang importante nga mahibaw mi kung unsa ang atong masunod. Ha? Kung husto ba ni nga pagkabahin? Diskumpiyado ka sa bahinay? Oy, natural lang na, Eric. Mo. Nagpakita na gud og favoritism si amahan kang Ella. Klaro na lang kaayo nga paborito ni niya, ba? Ug unsa man ang inyong ilanan nga paborito ni amahan si Ella? Sa numero pa lang daan sa bell. Klaro na kaayo nga paborito ni niya. Kay sunod gud siya ni Madam Lily sa bagting. Duha ka bagting iya, ha? Sunod si Eric. Dayon si Joel. Dayon ako. Katapusan, 5 ka bagting. Buti pa sa buti, anak, nga uwahi ko niyang hunaan, di ba? Wa ka sa dihang nagsugod ang bagting. Hilom di ay! Basta, ablihan na namo ron. Ayaw lagi na ablihi, Wilma. Kung dili ka gusto nga magmahay. Oh, Don Faustino, may isugo ka? Ang urna. Nga naman ang urna. May nanghihapon sa urna. Wa pa Don Faustino. Maayo. Pero ang ilang mga mata, nakatutok sa urna matang agi nila sa sala. Pasakit sila. Kinahanglang dili nila maablihan ang urna. Ablihin na ka ng folder, Wilma. Wilma. Joel. Wilma, katapos ang hangyo na ko, di mo. Ayaw nagkabli. Eric, kung dili mo gusto nga ablihan ayaw pagduol na mo. Pahawa mo sa among atubangan. Wilma, mahimo ba di na lang ka magsupak-supak sa gusto ni amahan? Nga no good taong dili magsupak-supak. Naan na. Naablihan na. Oh, panuway! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!